Napuntay bagong client, mga kaing art, ikan panig kiblawan, di basta-basta. Choy kayo, idayo ang kapatagan. Kaya magpatato daw siya, patabunan daw niya iyahang daang tato. Ikan kiblawan, mga kaing art, tabunan niya iyang daan nga tato. Ikan panig kiblawan, solid black rin siya tanan. Ang gamit ani mga guys kay kuan, coil lang akong gamit kay kusang relax ako ang rotary. Basta niya akong kayantron. Astig kayo, astig. Panalo kayo guys, panalo kayo ni. Agdayo ra ang kapatagan kay patato lagi daw sa kuha. Basta-basta. Ang iyang design na guys, tribal ni siya, tribal. Muna iyang napilian nga ipatato, ipatabon niya sa kuhan. Cover up din ni mga kaing arts. Hilom-hilom rin eh, pero astig yun na siya, gahe yun kayo ni. Di basta-basta ni. Lining pa rin ni, lining. Wala daw sa ganahin, naglantaw sa iyang daan nga tato. Mo to iyang ipakabiran. So, kabir up ta ni. Lining. Oil machine ra kong gamit ani kay ali raman ni. Ali raman ni guys. Ay nga. Easy ra kayo saya. Oh, sigarilyo-sigarilyuhan ra. Gusto magpatato niya, i-PM lang ko ninyo. Kapatagan Tattoo Ink Arts. Ako ang Facebook page kay Kuan, GR Amarilia. PM lang ko sa mga gusto magpatato niya. Ay mo kaulaw. Kapag sabutan na ito dire. Panalo kayo. Istoryahan lang nato ni. Karong taon bugha na ni. Gusto niya magpa-tato, PM lang. Barato ra ta dire dapita nga side. Walay talo-talo dire, way talo-talo. Okay, natin na.